Namatay ang usa ka empleyado sa Comelec sa Isulan, Sultan Kudarat human kini gipusil sa wala pa mailing sospek sa President Quirino sa Sultan Kudarat. Samtang kritikal ang usa ka aspirant pagka-gobernador sa Sarangani human gipusil sa General Santos City. Nakaalerto si Efren Mamak. Naligo na sa kaugalingong dugo ang 31 anyos nga lalaki human gipusil sa ulo sa riding in tandem suspect sa Barangay Poblasyon President Quirino, Sultan Kudarat pasado alas 4 sa hapon adlawng Sabado. Ang biktima usa ka empleyado sa Comelec sa Isulan, Sultan Kudarat. Sa investigasyon sa kapulisan, sakay sa iyang motor ug papauli na ang biktima gikan sa usa ka barbershop sa mga lugar padulong unta sa ilang balay sa lungsod sa Isulan sa diyang gipusil kini sa mga suspect. Nadala pa kini sa ospital apan gideklara na kining dead on arrival. Ana sa unom ka mga basiyo sa bala sa dili pa masutang kalibre sa pusil ang na-recover sa crime scene. Padayon pa ang hot pursuit operation sa kapulisan batok sa mga sospek lakip ang pagsuta sa motibo sa krimen. Samtang sa General Santos City, kritikal ang usa ka lalaki human kini gipusil sa riding in tandem suspect sa Barangay City Heights pasado alas 6 Sabado sa gabi. Giila ang biktima nga si Gladden Lim, aspirant pagka-gobernador sa Sarangani Province alang sa 2025 midterm elections. Nakaangkon og duha ka mga igo sa bala sa tiyan ang maong biktima nga padayong gipatambalan sa ospital. Sumala sa kapulisan, gikan nagsimba ang maong biktima. Dihang pauli na kini, gipusil kini sa mga sospek kinsa gilayong misibat. Personal grudge matud pa ang motibo sa krimen. Istorya nato ang iyang asawa nga nagin sila threat ang iyang bana dili sa iyang pagdagan sa gobernador kundi tungkol sa away sa yuta o land dispute, so personal grudge. Ito ay persons of interest subject for additional nga mga information pa. Matud sa Comelec 12, dili pa makumpirmang election-related violence sa mga natalang pagpamusil sa mga kandidato sa 2025 midterm elections. Premature nga ito i-relate siya nga election-related kay dili man lang killings dayon, especially kung kandidato. Ita kaigon nga election-related. Check na ito ka angle ba? Panawagan natin sa mga katauhan, especially sa Region 12, hopefully we'll remain vigilant, we'll remain steadfast ato ang gipanghimo ba. At ato po mga kandidato should refrain from, in a way, going into violence. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.